Nadakpa na sa iniusang pwersa sa Mandawi City Police Office ug sa Cebu City Police Office ang duha ka mga sospek sa pagpanuli sa usa ka coffee stall sa Salinas Drive, Cebu City diin nakuhaan usab og CCTV ang gihimong krimen. Samtang giklaro sa mga otoridad nga biktima ang customer sa coffee shop. Ani ang report. Kini ang kuha sa CCTV sa pagpanulis nga nahitabo sa usa ka coffee stall sa Salinas Drive, Lahug, Cebu City pasado alas 12 sa tungang gabi, Oktubre 31. Makita ang usa ka customer nga mibayad sa e-wallet samtang ang naka-hoodie jacket nga armado mikuha sa cellphone niini ug mito nga usab ang nakaitom og t-shirt nga kaubang tulisan nga mo'y mikuha sa sling bag sa customer. Wala ray 24 oras nakuptan sa kamot sa balaod ang duha ka mga suspect din unang nasikop sa barangay Kamputhaw ang giingong lookout. Samtang gisurrender usab didto sa Mandawi City Police Office sa pamilya ang naniun og armas sa cashier. Mandawi City kuno kini nagtago-tago. Ikan sa pagkahitabo no ari manggod sila nagtago-tago sila din sa to ang syudad sa ilar po ng mga kaila apan na luckily kay nakakuha og mga sakto kayo nga mga informasyon ang ato ang mga sakop sa City Intelligence Unit. Gisuwayan sa mga tigbalita pagkuha sa habig sa mga dinakpan apan nagpakahilom sila. Gawas sa duha, doon na pailaing usa nga kauban nila ang padayon nga gipangita kinsa gipanawagan sa kapulisan nga mutahan na lang. We are still working on it and we already have information kung asa man ni siya nagtago. So kung ako pa siya, mo surrender lang siya. Giklaro usab sa Cebu City Police Office nga ang lalaking customer dili ka konsyabo sa mga tulisan. Biktima usab kini sa mga suspect hinungdan sa trauma niini tungod sa nahitabo. Uban ni Godfrey Relien ug Cleofer Lumayag, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.